Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. So we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan. Ganon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaathag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon. Wala ka sang pulos sa pasisang iloy. Hindi ka namon kinahanglan. Ginakaugtan ka namon. Maayo pa nga napatay ka na lang. Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman kamatahong kag makatalando kasing-kasing nga kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Karon sa kasupon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Kas, daw kalayo na ni sang kindalaan kay tatay, ha? Daw sa likod na ni dapit sa hospital, ah. Dire na lang takas. Amo na ni ang ward? Oo, kas. Dire gidala si Joy Pitong. Masulod na kita, Kas, ha? Dumaano na gid ako nga makita si tatay, eh. Diyos ko, hindi ko kabalo sa imuon ko. Kas, siling ko masulod na ta. Oo, kas. Siya lang isang harap dira sa sulod. Ano? Oo, kas. Si tatay lang isang harap sa sulod? Oo, gani. Nga, bayaan ninyo siya. Abrihan kong portahan, ha? Tay? Hari na ako. Para si Joy Pitong, oh. Siyang nagigda ngayon ang ginatabunan sa nga habol. Ngagin tabunan. Ha? Tay? Kuhaon ko ang hapon na gintabon sa imo, tay, ha? Tay? Tay? Kas patay na si Joy Pitong sa magabot kami din sa ospital. Wala siya makalabot din sa ospital, kas. Tay? Wala mo ako ginunatay. Kaangin pa yan mo ako. Kasay na. Tay, madala na ako ang kwarta, tay. Wala mo ako ginunat. Kaangin pa yan mo ako. Kaangin pa yan niyo ako ni nanay. Hindi ko mabaton yung wala ka na, tay. Hindi ko mabaton. Optatan na lang ninyo ako ni nanay. Mapunta na ako sa inyo. Mapunta na ako sa inyo, tay! Kahibalo na siya na. Oo. Ginupnan siya ni sino sa kwarto nga nahamtagan ni Dong Pitong. Ano ining problema nga ginalok dunid naman? Kahapon lang nalubong si nanay niya. Karon si tatay naman. Makaluluoy man sinong Pitong si Dro. Nung hindi gid ako makapati nga patay na siya. Norma, ina ang kabuhi. Hindi ka makapakot kung saan o kakuhaon sa mahal nga Diyos. Kahapon, upod pa naton sinusidong sa paglubong kay ng patring. Karon niya, tinali lang napatay dayon siya sa kagabi. Ay, ang kabuhi lang tuod sa tao. Kung imo na oras, wala kagid siyang mahimo. Sidro, Dani, wala lang aniging kuwas ang Diyos sinong Pitong. Kinpalawig-lawig yaman tani ang kabuhi ni Nong Pitong. Hindi ka maghambal sa amo sila.
Ang Diyos ang naghatag sang kabuhi sa ato. Kag siya man ang makuha sa bisan ano lang nga oras kuhaon niya ka. Sidro, wala nang mabuot ko ka magulang. Wala na sinubido. Tata, abi usturan, dali ka. Kadtuan natin sila ni Sina. Dali ka. Ikaw na lang. Lumalipong ako sa kalaisang buot sa nakita ko dito. Ikaw na lang kato sa ila. Paulat na lang ako dere. Oh, sige. Agabino, ma. Naga naman ang pagpangalisod mo. Basi kung ikaw naman karoon ang talabangan, may high blood ka pa bala? Sidro? Sa dinayan gidalang ospital si Joy Pidong. Pagkaluluoy man sa na, imprintagin niyang iladuta kay Agata. Sa bagay, wala man siya sa may mo. Pigado sila eh. Kagbagurang nalubong si Joy Patring. Karoon si Joy Pidong naman ang ginalabangan. Mapaulian niya ako. Madulungan niya ako sa konsumo kay Mama. Piho nga nagapugait na to. Dakong nakuha ko nga kwarta kay Laon. Gabay pa nga hindi lang niya may balaan nga kulang ng kwarta nga tinago niya. Mapuli anay ako sa pilar. Gusto na ng ibi, ha? Gusto na nakas. Baka luluoy man si tatay. Hindi ko mabatuloy, wala na siya, Kas. Kagin bayaan na nila ako. Kas, pwede sa may mo kung pagbuot sang Diyos nga kuhaon ng hulam niya nga kabuhi. Wala siya sang kaluoy sa akon, Kas. Amo ning silot nga ginahatag niya sa akon. Alin sa gamay ako, tanga nagdako ako. Punos lang paganto sa naagom namon ni nanay kag tatay. Napatay sila nga wala makatilaw sa maayo nga kabuhi. Kapigaduhon lang ang naagom namon. Kapigaduhon. Napatay si tatay tungod dira. Tungod sa kapigaduhon sa amon pangabuhi. Nagsakripisyo sila. Hagod lang ang makatibawas kami sa kapigaduhon. Pero napatay sila nga mo man gihapon. Tay, kuhaan na lang ako. Maupod na lang ako sa inyo ni nanay. Wala na sang pulos sa kabuhi ko. Wala na sila ni nanay kag tatay. Ano ba ang ulikdan ko? Wala na, Kas. Wala na ako sa dapat pang ulikdan pa. Ginakapoy na ako, Kas. Ginakapoy na ako maminsar. Gusto ko na lang ang mapapatay. Gusto ko na lang ang mapatay ka. Kas, hindi ka magambag sa anak sila. Ari pa kami, Kas. Kalain na iya. Ari pa kami. Nagapalangga kami sa imo. Kuhaan na lang ako. Kuhaan na lang ninyo ako ni nanay. Kuhaan na lang ako. Doktor Pinoy.
Oy, Noy. Mayo ka nagpauli ka pa? Mang, pasensya na kung bago lang ko kapuli yan. Wala na kamuli kalan unaw? Ang kalano may ara. Pero ang balon sang manghod mo sa eskwelahan, ubos na. Nangutang lang ganay ako sa sakaan, agad may ipabalon ako sa manghod mo? Ang budlay sa inyo kay ako lang permi ang gapangita. Kag sino pa pangitaon mo? Ako? Ay, ang tunto nga ini ay. Wala ko ya obra, Noy. Basi ko nalipat ka. Kabalo ko mga. Aran na lang sa imo kung mabulig ka sa akong pangita kwarta. Kadakusing natunghol ko sa imo. Pero wala ko sa nakita ng miyura. Sa tong itan mo malang ginadalang kwarta ang ginatag ko. Uy, ginatomboy mo ko, Noy. Ha? Ay, wala ka nag-amos na kung hindi tungod sa akon. Gagmay pa ka mo ginlayasan na kamusang animal nyo nga amay. Kung hindi tungod sa pagpaningwa ko, napatay siguro ka mo sa manghod mo. Sulit-sulit. Ipos na. Ang muna gyapon ang mapatian ko sa imo. May ilis ko. Bago ka galing makaabot, malakat ka naman. May kwarta ka naman da. Takaan ko din magtinala sa balaya. Gawad yung baba mo. May limpyo na ko din nga dilargo ng t-shirt, Mang. Oo, Noy! Ano sa bayuan mo? Anika. Ay ba mo? Doon ka damon sa ginhatagi sa ako na. Mayo! Sige Lakat ko ka mapangita sa kwarta. May ganing ulan siya. Agod maka pagusto kitong it. Wala sa masaway sa akon. Pangita to kwarta, Noy! Ay, mayo lang ganay kamilyabi ako sakit ba? Wala malak ni titang kami nga gate. Dalipatan siguro niya. Ba, wala gid siya makabatsya nga nagabot na ako. Man? Ano natabo diri sa salas man? May basiyo sa imported nga brandy sa lamisita ko nga may mga baso pa ho. May suludlan man sang ice kag may dilata nga nabrihan. Galinapta lang, oh. May nag-inom der sa balay? May bisita si tita ka nag-inom sila? Alay ganit. Kantuan ko sa siya kwarto. Sinong upo ni tita agata diri kagabi, ha? Pukawon siya. Tara ka na sa sulod? Tito! Ta? Pugtaw na da? Adlaw na ho? Tita? Ay, adla na gali. Si Samuel na nagapanuktok ni na. Si Arman? Sa diin siya? Aragay! Ta? Masakit sa ulo ko, aragay. Oo. Tito! Diyos ko. Wala ko sang bayo. Hopeless ko. Kuna mo, may natapos sa amon ni Arman kagabi. Na? Sa diin siya. Nga wala daw siya sa tupad ko. Halika, mabangon ako. Wala. Pasi ko nakita ni Samuel si Arman. Halika, masuksok ako sa bathrobe ko. May natapos sa mo ni Arman. May akin. Nakuha kiniyang virginity ko. Ay, abot! Tita, sinupod mo di kagabi? Ha? Ako? Wala mo siya makita? Wala mo siya naabtanhaw? Sino? Wala man di siyang tao sa magsulod ko. Wala ka sa minabtan?
abtan diri sang mag-abot ka? Ah, wala. Pero wala malak ang gamay nga gate sa sulod. Wala mo matrangkay sa sulod. Ganing nga nakasulod ako. Ay, maayo. Maayo kayo wain niya na abtan si Arman. Sino po ni inom kagabi tao? Akon, amiga ko. Sino nga miga man? Ay, hindi na dapat nga mahibalaan mo. Hala, abrihin na to ang store. Adlaw na kaliho. Sarado pa to ya. Abrihin na to, Anay Samuel. Ha? May sulat si Arman. Wala na lang niya siguro ako pagpukawa. Tag naglakat na lang siya. Oh, I love you, babe. Oh, Armon. Ikaw ginakakuha sa pagkaulay ko. Kinahanglan pakaslan mo gid ako, Arman. Hindi ka na makapalagpas sa akon subong. Mangin akon ka na. Ate Norma. Di mano ta sini. Prekurahon nato ng death certificate dari sa ospital ni Nong Pidong. Hindi siya makaguha dari sa ospital kung hindi nato maprekurar ang iya death certificate. Kasi na maprekurar tay. Kailangan hindi makumuda niya kabalo magbasa kag magsulat. Sino na? Kabalo ka naman niya ang grade 1 lang yang inabot ko. Damo pa yung absent ko isang nasulod ko sa eskwelahan. Ako pala hindi man ko makaintindi sang maayos sa pilirmahan taton. Si Edna nagilang ang makahibalo sina. At yung balo ko si Kasaid na Kinanglan nga madala tagi di pulit si Joy Pidong dito sa Bayatong. Si Edna nga aton pa desisyon nun. Tungod amay niya ang napatay. Sino na? Hambala siya. Tuot si Norma. Hay, hambot ah. Kabudlay kung ikaw lang isa di sa balay ah. Mahilimuson sa store. Mahilimuson sa balay. Ay, Anika. Ang kahon na ginataguan ko sa kwarta. Daw naglain ng pagplastar, ha? Abi? Ha? Daw hindi mo na diri ang ginabutangan ko sa kahon? Sa sulod ni isang kabinet ko, ha? Kaginatakloban ko pa sa mga piniod ng mga bestida ko. Ha? Hindi. May naghilabot sa kwarta ko?
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live, let me live.